Sa nilabay nga duha ka simbang gabi na, ang ako ang gimisahan intawon mga kapilya sa Salvador, sa Tangke, o kapilya sa Decato, dili na kapilya, ilahang clubhouse, o kana ilang ana sila magtigom-tigom, dili kapilya ang gimisahan dito. Mao nga ilabihan ra ka jutay sa mga tao, sobrang lagamay og 100 ang mga nanimba. Mao nga sa pagsulod ginako dinhi ug pagsulod ako sa kadagan sa manimba, murag nahadlok ako o gikuyawan. Di ka man tao din sa katalisay di ay. Abi na akong samara kadaghan ng manimba karon sa Salvador o sa Decato. Abinta sa si Alan kay nakasulay na. Ako in taon nga akong giud na ang mga kapilya, mga lahi na kayo. LR, lahi ra. LR. Ug medyo may pagkalahi rasad ang audience. Murag attentive mo diri. Di pareha sa dito kay magpagkasagaran, magpangitngit. Magpangitngit ang mga tao. Anam po din magpangitngit dito di ay. Naman sa diya yun. Pero kamo na ni sulod, magpahaya gayod. Nya lagi murag tanaw na to attentive kayo nga maminaw. Mao nga hinaot nga dili pod mo makatulog. Bitaw kung makatulog okay naman di ay kay si San Jose sa ebanghelyo karon natulog ba ato siya. Ug siya pagkatulog nagdamgo. Ana kung motulog ani mo ron okay. Okay ra. Nya pagdamgo sad. Damgo sad mo kinahanglan katulog magdamgo gid mo ha. Bitaw paningkamutan ako nga dili mo makahuman sa inyong damgo. Mamububo na ako ang wali ba. Ito timing kayo nga nining para ikatulo na nga simbang gabi o ikatulo nga adlaw gabi sa atong lubina para sa Pasko sa pagkataon sa Ginoo ang ning figure prominently sa Libinas Ebanghelyo mao si San Jose. Si San Jose. Unya ang ato ang lumas nga offerers ang Crusaders ni San Jose nga gipanguluhan ra basad ni Haring David o kaliwat ni Haring David. O kaliwat ni Haring David. O kinakyutan diha, murag nag-shades, wala siya. Siya way nangulo sa Crusaders of San Jose. Salamat kaning lights at sila tulo ka bulbs. Ato nga taga pas pakpak daan be. Pagpakan nato kay para mabuhi-buhi sa mudya gamay. Si San Jose gidescribe sa ni San Mateo matarong nga tao. A just man or a righteous person. Pero sa iyang matarong nga tao sa ebanghelyo in taon wala gyud siya ni usa ka pulong nga gisulat sa mga ebanghelista. Ngano kaha? O siguro inguna na ginang mga matarong nga tao, dili kayo pagarparon. Dili dili mahilig sa mga chichiburichi o chismis-chismis, chika-chika. Kay sa iyang pagkamatarong nga tao, wagid siya nibugimungat nga mga pulong, apan klaro sa iyang lihok o buhat nga siya dili lang kay just as in justice ang iyang inclination gayud, ang iyang paningkamutan nga mutigbabaw, ang kaangayan kay kun justice nga pinagi og pagsubay sa balaod mo'y tumanon, patay si Maria. Patay si Maria ug wala gyud Jesus nga matao. Kay kun subayon gyud ang lagda kaniadto ang babae nga magsabak ug labi na dili panubagon sa lalaki na batuon gayud siya hangtod mamatay. Ug kining tanan struggle ning dako ni Jose. Mao nga anak kanindot lang
Kay bisan siya ana sa hilabihan kadako nga problema alang kaniya because his reputation as a righteous person was at stake. Ang nataya niya itong sitwasyon na ang iyang reputasyon, ang iyang dungog isip usa ka matarong nga tao. Kay usa ka matarong nga tao, ihag yung ipatigbabaw ang balaod. Pero lagi sa iyang pagkamatarong nga tao, ang iyang gipaminaw dili lang ang balaod o dili ang unsay naa sa iyang kasing-kasing. And as we know, God speaks to us in our hearts or in our conscience. Ug sa iyang pagpamati niini, ninot kayo sa Cebuano nga termino, pagpakaniatuang to listen is to pagpamati. Ano pa, not only listening through our ears, managpaminaw, kundi kini atong pagpamati dala ang feelings o naa ang kasing-kasing involved. Bunga sa iyang pagpamati niini, iyang nasayran nga dili maayo. Dili ni maayo nga pakaulawan niya si Maria. Mao sa bunda kana kita. Kung maminaw o mamati gyud ta sa atong kina konsyensyahan ug atong kasing-kasing, gidili gyud nang pakaulawan ang mga tao. Ni pasakitan sila. Gidili gyud na siya gyud ta. Apan unsa may atuang nasinati? Labi na sa social media, sus, mura og para sa uban nga mga tao, kung makapakaulaw sila, ilahang i-bash ang mga mga tao, for them, that is their happiness. Daw sama sila gibayaw sa ikapitong langit. Kung ilahang mapakaulawan, bugal-bugalan, yaga-yagaan ang ubang tao, ug mapasakitan nila. Apan si San Jose, never. Wagi ka na niya himua o buhata. Busa kamo nga mga pagkanindot as an application to this, kamo mga deboto sa simbang gabi o mamisa de Gallo man ning novena, pagkanindot kun ang tubag sa inyong mga pag-ampo inyong gustong tinguhaon ining maong novena, ngayon na unta ang taras nato o kinaiya sama kang San Jose. Paminaw nato gayud ang atuang konsyensya ug atong kasing-kasing. Kay lagian na nato masayri unsay kabubuton sa Dios alang kanato. Ug kun mahimo matuman nato ang ipabuhat ug kabubuton sa Dios nan pagkanindot. Pagkanindot gayud nga ako mao nga hinahon ta nga ikatulo pa karon nga katulo pa karon nga gabi sa atong novena. Kinahanglan baya gyud nga inyong kumpletohon ning siyam? Kinahanglan. Kinsa may ninyo naka 3 of 3 na? Isang kamot, 3 of 3. Ma'am baby na, klaro kay ma'am baby na. Oh. Kumpletohon gyud ninyo ni kay mao baya ning gisiyam gayud ni siya. Gisiyam gyud ni kay ngano man dili pito, dili tulo lang o dili kausa lang ang kini nga atong himuon nga pagpangandam para sa pagkatao sa Ginoo. Kay ngano nagisgot man gud ta og pagkatao. Nasayod kita nga sa diha sa tiyan sa atong inahan ning start kitag siyam ka bulan. So kanang days corresponding to the novena represent a month in the sabakan, diya sa womb sa atong inahan. Aron kita mapurma gayud nga tinuod nga tao. Mao nga kun magkuwang kamo, kuwang ang inyong novena, mura og premature. Mas delikado, mas stillborn ang batang Jesus diya sa inyong tiyan. Dili siya mapahimugso in your person, diya sa inyong pagkatao. Mao nga karong ikatulo, ang example, ang pagpanigingnan, ang ato ang model, aron mahimog itang tao in the image and likeness of God, ang pagka-righteous person
ni San Jose. Ang iyang pagka-righteous, ang iyang pagkamatarong nga tao, nagsikad, dili kay sige lang siya katulog-katulog, diya siyang pagampo o magdamgo, kundili mantigo siyang maminaw o mamati sa iyang kasing-kasing, di niyang masayran, unsay ipabuhat sa Dios, o iyang gilayong buhaton, na binainig mata niya. Okay. Mata na mo, pwede na.